Bago na ang mayor sa lungsod sa Dan Bantayan, nahimong kulbahin ang resulta sa eleksyon tungod kay 7 ka botos lang ang labaw sa napili sa bagong mayor. Si Chonek Carrion sa report. Lunes pa lang sa gabi, nagtapok na ang mga supporter nila ni retired PNP Chief Superintendent Vicente Luot ug incumbent Mayor Augusto Coro. Midaog si Luot human makahipos og 20,412 ka mga boto, itandi sa 20,405 ka mga boto ni Coro. Nahimong kulbahinam ang canvassing dihang nakapadala og resulta ang Barangay Carnasa, usa ka gamayng isla sa lungsod nga mao nalay gipaabot. Daw na ibtan og tunok si Luot dihang gipahibaw di Attorney Desierto Hortilano ang resulta sa pinili ay nga mo'y hinungdan sa pagmaya sa mga supporter sa kanhi opisyal sa kapulisan. This signals the starts of a new beginning for Dan Bantayan, and hopefully makaya nako barugan ang gusto o gipangandoy sa mga tao diri sa lungsod. Nakurat man sa resulta sa canvassing apan gidawat ni Coro ang iyang kapildihan. Miangkon man apan namasangil si Coro nga ang mga guns ni Luot ang mibabag og nanghasi sa iyang mga tigpaluyo. Plano ni Coro nga mopasakag kaso batok ang Luot. I'm used to accepting defeat. But in other way, i-reassess lang nga ano to, because listen, I'm really not a crying baby. But what I've just observed, grabe kayong goods ni Vic. Si Coro mo ay nakapildi ni kanhi Mayor Maria Luisa Luot kapika sa napiling mayor sa miaging eleksyon. Napili pagbalik pagkabisi mayor si Attorney Albert Arabis human maparot si Bong Mantos, running mate ni Luot. Chona Carrion, Balitang Bisdak.